Radyo Madog sa itong gipasabot. Sa banagay. Na ay tipik sa pamahayag din hi. Kinsa na? Kinsa? Si Kanhi, PCSO General Manager. Ano lagi? Oh, retired Police Colonel Rowena Garma. Si Garma! Ah, Kato-kato! best friend ni mo. Polis na to, Dris Sabaw ka niya. Ah, Uy, si Colonel Garma! ni kanta na. Ingon sa komento din ni Radyo Mangdong ni Weng Cheng, mali ang script. May 2016 ang eleksyon, June 31 manilingkod si Duterte. Unsa na advance, wa pa kadaog nagpatawag na. Asa maning workshop oy. Oh, okay. Advance man, babi kang Duterte day. Ah, Ang si Duterte day, kung kita ang ato ang unahuna day, kausapa, si Duterte day, kalima na. Anak advance thinking na si Okay Digong. naman, good Party to know. bright na day. So ako nagtuo ko nga posibleng tinuod ning kang Garma. Nga naporsina ni Digong ah, nga kining mulingkod na gyud siya sa Malacañang. And then ang iyang 40 nga war on drugs diri sa Bayan sa Davao, which is very effective day. Mo nagpila ka dekada siyang mayor. Oh. Kay pili-pili tungod ana iyang estilo sa war on drugs. yes. So, iyan ang gihan ay gipastar na niya daan day. And then, usa si Garma, ang iyang napili sa iyang mga trusted lieutenants niya sa PNP, Yes. nga pwede niyang masaligan, pagpangita og tao nga pwede nga mubit-bit sa kampanya nationwide. Yes. Oh. Mauna karon nakadjumando nga niya na ang Dabawenyos nga kung tinuod man ang war on drugs mas maayo na kay aron daghan mapakga nga mga illegal nga droga o nagagamit ni ana. Kay nga naman kung once gamit ka ana unsay resulta na kadjumandong ang krimen. Mao gani. Oh. Gabas og taro, magpanday og kadawon.